Hello mga bata, ako si Teacher Red ug atong tun-an karon ang paglain-lain sa mga color nga red ug yellow. Unsa man ang color sa Crayola? Red, Tama, kini. yellow, Very good. Karon naatay bisita. Ang iyang pangalan kay si Aki uban ang iyahang mama. Sama ninyo tudluan sa iyahang mama si Aki unsaon paglain-lain sa mga color nga red ug yellow. Ingon ang mama ni Aki na isulod tanan butang nga color red sa basket nga red ug isulod tanan butang nga color yellow sa basket nga yellow. Mga bata, pwede ba nato tabangan si Aki? yes, Teacher Red, Ang apple, asa man na basket ibutang ang apple? sa red, Sa red na basket or sa yellow na basket? sa red, Tama, sa red. Ang dulaan, asa man na nga basket ibutang ang dulaan? Sa red na basket or sa yellow na basket? sa yellow, Tama, very good, sa yellow nga basket. Ang sun, asa man na nga basket ibutang? Sa red na basket or sa yellow na basket? sa yellow, Ang ladybug, asa man na nga basket ibutang? Sa red na basket or sa yellow na basket? sa red, Very good. Ang mangga nga hinog, asa man na siya ibutang? Sa red na basket or sa yellow na basket? sa yellow, Tama, very good kaayo. Ang heart, asa man na basket ibutang ang heart? Sa red na basket or sa yellow na basket? sa red, Very good. Ang saging, tanawa unsa ang color sa saging? Asa man na siya ibutang? Sa red na basket or sa yellow na basket? sa yellow na Very good, sa yellow na basket. Ang fire truck, asa man ibutang ang fire truck? Sa red na basket or sa yellow na basket? sa red basket, Yehey! Correct! Sa red na basket. Ang lemon, asa ibutang ang lemon? Sa red na basket or sa yellow na basket? yellow basket, Yehey! Tama! Sa yellow na basket. Ang sili. Tanawa ang sili. Aha man na siya ibutang? Sa red na basket or sa yellow na basket? red, Tama! Very good kaayo mga bata. Pakpak! Baliko nato. Unsa man ang mga butang nga gisulod ni Aki sa red na basket? Apple, ladybug, heart, sili, ug fire truck. Very good. Unsa man ang mga butang nga gisulod ni Aki sa yellow na basket? Car, sun, mangga nga hinog, saging, ug lemon. Tama ba tanan ang tubag ni Aki? Yehey! Tama tanan. Very good. Daghan kaayong salamat mga bata. Nakahibalo na gyud si Aki unsaon pagbahin-bahin sa